mga kalubag, yan ako mi karon mag-chatting challenge me. Kung kinsa to'y makachat, mo ay unang makakaon anang dinungang na hinog na saging. O karon ako ang muuna og itsa. O sugdanan na mo. Sige. Tuto. Wala. Chat. Lingkod, lingkod. Lingkod ba? Ato lingkuranan. Nasangaw ni hukong kadiha. Tasya, tidak kaya rong dagha. Kamay rong makauna na. Wa. Ikaw. Ato lang. Puli daw. Puli ba chat? Oh. Wa. Puli. Ato. Ano na ba? Patay. Okay. Wa. Nida. Wa. Pasti, oy, ano masya tayon? Ano wa? Nina yo, el tubig. Allah, ay, hawa. Ay, dahi, ang dili. Paan pa na. Na, kuya gidi ay. Tamang gidi. Samot. Uy, sama kalau apa? Pala may pahigay ko diyan. Nawa. Pre ako. Taroyo. Na, di ate no puro man kayo no? Kayo. Alam, di ako na balang. Gusto naman ko. Alam mo so. Wala, alam mo lihat. Chato na ako pero di mo kakaon. Uy, diri ka balaw. Ala, master. Adaw, pwede na kang adaw. Nagdaliar. Nawa ka dyan. Uy. Yate, nakakaon na sila. Ayayawa ka dyan. Ayayawa ka dyan. Mga sila kakaon na. Ayan na dyan. Kabukan ang kahawa. Ang yung paa ba, ikuan mo lagi, ano ba? Ipursa. Ipursa rin yun. Ako ka ba, ipursa. Ay. Ito na doon ka sa mga ikaw din, no? Ay, Samot. Umaan. Sus, di takot kilaw. Ay, kami ka? Oh. Ihaya sa buwang oy, may nakatao naglamida. Pangkapila, 1, 2, Lah. 3, 4. Ay mo pa ni. Lah, kalima pa. Wa. Ay, Patay ay. No, patay. Sik. Wala. Ay ko na kita nakatubayan ako. Yaran man. ada ba na chat? Nah, nakatay kasyat ng buang. Nakaon na ko sa tagi ko. Ala, giveaway atay. Wa yata no. Ada si Kuran dua ko. Adaw. Atay ako na laywap adyon. Wa. Na, Terus kelayu. Lamatay. What? Tira nila mo siya. Kay, matay. Ito, raman. Ito, Alam mo ba? Grabe. Wala ay, kalmahar ako. Parang natok na ano. Nakano ka? gawas yun. Radyong malasa. Digir mo kaon. Radyong malasa.
lang dyan, Jimmy. Balik ko na oh. Oh, pagkawag ka kami nagyalo. Kaya mo ka. Alawa niya. Grabe. Di ba sumo yung naman? Sa kamag lagi. Sa naman ay. Kumuyan. Ay ay. Fokus. Kamataydot na ako balik da. Balik ka lang. Jim, ikaw na lang mga shot, Jim. Nanaan na yun. Siuran. Dali ako jato yung purma-purma diha kay ona gagurot ng tata. Ang naman ba? Kaabot. Pero adjira kay mga kausap ka. Allah, bawi sa phone. Masabot. Ay, ay, ay. Ano na, lagi mo na. Nabuhay na. May sabon doy. May sabon. Tiran na. Allah. Ito. Ito naman ay. Nabuli ka sa ating mga rasbaba. Maramay tubig. Umuubo ka, may tubig ka. Ako, ulo. Grabe. Patakin sila. Allah. Urak, guys. Patay ka dali. Kaya basta kay madugayan ang ano mo eh. Kasi batok ka ng kaon. Na, nabuwang ay. Ala, pintig din eh. Hulihin na ako. Di grabe. Tako sa hungit. Lo. Patay ka diha. Taruan ni oy. Ano ka pa? Uy, nakasya ka daw. Kasarap na rin. Wala din na makatawa. Silang dyan, Jimmy. Dugayan dyan, madugayan. Ayaw dyan pa ba? Ayaw dyan pa. Uy, ayaw yung dyan pa. Isa na magusan. May panguro to. Ayaw dyan pa. Isa na magusan. Ayos apa na maka kuan na ho. Ala. Nga. Gutom pa ko. Ayaw dyan pa. Ayaw dyan pa. Dami bitin Jim. Sisi. Pinigton, kaon. Ala. Suhuli. Sikat. Sikat nun. Kan nawan yung makadya to na. Kaya mo na si panagod. Dak na ay. Ala. Isa na ton. Iangan lang po eh. Tuk anak po. Oh. Kuha dili, kuha to. Oh. Hamon. Na. Sisi. Sikat man ka na. Sikat. Katawa na matukan ka rin ako. Ipan. Sikat sa dumi sa'yo. Palang kas. Oh,
Yung kapasikat. Wala lagi kay wala. Hindi naman ang buhok ako. Bigay kami. Wala na, mga bata. Brad. Hoy! Sal. Ano ba?